Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras alas 6:03. Musta naman mo mga ka-listeners og shout out ni Linila Omega og ni Julita Ungay no. Salamat sa inyong pagpaminaw no mga bagong listeners. Nya karon mga ka-listeners mag-upload ko sa introduction no sa atong ipuli sa drama nga Hain ang Langit. So ang title ani mga ka-listeners, ang gugmang buta dakog mata no. Ato i-play karon ang introduction no. So mao ra na akong update no. Paplita sa introduction na comment lang mo og ganahan mo sa mga drama no. Kay sa pagkatinuod wa pa gyud ako ni mahuman og download no. Wa pa na ko mahuman og edit. Daghan pag episode nga kulangan pero nakahimo sugdan na to ni sa part 1 karon nya taud-taon no. So ahos ang ipapaminaw ninyo ganahan ba mo sa maong drama no. Introduction pa ni mga ka-listeners no. Di ta maglangan paminawan ninyo ang introduction sa ang gugmang buta dakog mata. Usay mablos ha? Ug unggoy pagyud ang amahan? Wa ka baliw atitina. Dili manggod unggoy tay imon. Si Undoy. Wa nayabag ka? Unsa ko tayo nagkaon mo nagpaborot ka man? Natiriring na ka? Utang mo, Trignir. Ayaw namig sa bukas ni Tina. Kaya ako naman na siyang asawa. Dili babag-anan ako, Undoy, nga naasawa mo na siya. Ug timan ing dili sa kumuhunong sa akong tinguha sa pag-ilog niya gikan nimo. Mahitabo na ang mahitabo. Wa gayoy igong rason titina nga mahigugma kaniya. Kay gawas nga wa si Kangho, dili pa siya gwapo, budlat pagmata, napay ilong perting pislata. Pastilan, ambot ni mo nga nakaka. Ang matuod nga gugma maakang. Wa magsapayan kung hitsuraan o dili ang iyang gihigugma. Ang mahinungdanon nga nagkahigugma ay ming duha. Hilom! Gilumay kaniya, maong nabutaan ka? Oo, nabutaan ko ma. Kay bisag dili siya gwapo o kwartahan, nahigugma ko niya. Apan ang akong gugmang buta, matinud-anon, og dakog mata. Ang gugmang buta, dakog mata. Matuo ka ba nga ang gugma buta? Tinuod ba guna? Unya na pagigiingon ni Titina, ang iyang gugmang buta, dakukunog mata. Hala na unsa, ang gugmang buta, dakog mata. Matod nila ang gugma buta. Wa mo makita. Usa ka makalingaw og pinalahi nga sugilanon sa gugma, nga dili lang mugitik og mupakatawa, makahilak pagyud ka. Sinuwat ni Glenn Pero, ubos sa direksyon ni Dino Birungan Eliseo. Tigpatugtog sa musika aron mas ganahan ka, Ariel Mancao. Kasikas og saba-saba si sina ni John Pujanes. Tigbuyog sa computer aron ma-record kining dramaha, Lloydie Gabiara. Ang gugmang buta, dakog mata. Tari ka ninyo sa RMN Drama. Tatak RMN. Ang gugmang dakog mata. Mo to ka-listeners ang introduction no o comment mo ganahan mo sa mong drama no kay sugdan na to niya ang part 1 no nya layo pa sa tinuod ni kay daghan pang episode nga kulangan no so bayunon pa pero ako lang pasiunhan og unang part no para nasa mo'y paminawo no nya namoy atangan Japon no. Mo to mga ka-listeners, thank you so much sa inyong tanan no. Thank you so much for watching o God bless sa tong tanan.